ato gidalang desisyon. Kay kung dalaw lang ng religion dito mag-away ta. Kay Muslim ka, Christian ko, lumad siya. Usa og magdala tag religion dito. Nanili sa ako. Wala tayo religion dire. Isa ra ta paniwala ko din. Ama. Jehovah. Jauh. Sa nang Pilipinas mo nang gitawag na to. Pihaw. No? Judge Pihaw. So na, uy, wala ko dire. So mana itong gikakuan, mana to nang gi kisa may bagura karon dire. Ikano? Sudlo. Ikara pang bago. Bagura ka. So dire ka. Dire ka para nadunggan jud mo na akong gisulti. Kaya na ba nag-slice lang mata pero di ka dungog. Naprangahay kita kay prangka ro ko. Ayaw mo kasuko. Ha? Ayaw kasuko kay anak ko kay anak gid ko. Bisa mo sa upan nimo ko bunal kay mo gid ko. Oh, so dili pa ko nagsulti og kanang mga bakak-bakak, dili ko gahimo-himo istorya. Kay lisod na maghimo tag istorya ang silot mana ana ra ba? No? So lisod dili ta maghimo ko himo-himo tag istorya yung mga nababot kay Marisol, di Marites nimo, yan abot ni Marisol to na iba. Yan na, muna na yung itabo, nagkaiba-iba. Mana? So, mana ka ato kini sakto na atong kuan diri pagduol ani. So napay purpose nganong naginganita. Kay para nga kamo ang kasaligan nga mahimo ni nga grupo nga kamo ang modala sa inyo nga barangay nga kamo gid ang pinagkakatiwalaan ani. No? So, nagkuha ta og kani para mabuo mo sa inyong grupo na mo'y chart nga sundan. So, kani nga chart kailangan nabuo ninyo. Ya pagkabuo ninyo, mukuha na mo sa inyong requirements nga nakasulat dito. No, tanan mo nga nagpirma diri ibig sabihin you are intended to become an official of the barangay. So, wala na mo'y atrasan. Ayaw ingon niya, nagpasulat ka, nagmember ka, unya may ko pagkaugma na di na lang kumuda yun. Uy, ano sa naman po mamahuman kay kulang naman po. Just na mo na karon ha. Mo na nga gikan ako nga ug ari ka ni kuya ka diri silyado ka na. Ug karon pa lang nagduha-duha ka atras na. Kay para dili ta asa. Ha, nasabtan. Sabtan na ka. Sabtan ka. Kaduha na gani. Sir, gusto na ko anak ka. Sabot na ba? Saya naman ang iri. Tapsa, picture. Kay lisod ding mag bakak-bakak ta. Oo, wala. Picture. Musabot ka, ikaw na. Okay, picture. Taas ka mo. Kayo di na mo atras. Isa ka. Okay, ikaw. Oh, naka-live ta oh. Ikaw. Ikaw. O mana, huwag ka mag-give 5 man. Okay. So, dili ta magbakak-bakak ha. Kahit panawagon tagin mo, pangitawag mo. Magpatawag kong meeting. Ayaw na magbalibad. Ayaw na, dili ko anak kay mo na ayaw. Kad ako mutik sa mo. Klaro na lang mo. Mutik sa ako sa mo active mo. Oh, pag nagpatawag ko kag meeting, wa na tayo rason. Kay nisugot na ka sabihin, obligado ka na. Committed ka na. Mo ni siya kay manunumpa mo ani. Nga dili basta-basta ang inyong panumpaan. Buluhaton kini sa publiko nga mo serbisyo mo. Sabtan, pero dili na pasabot nga libre na amoy sweldo. Normal. Nagtrabaho ka na agad kay sweldo. So inganan ni siya. So kailangan magpakita sa mo og inyo kayo mag-apply kag trabaho, kinahanglan man og requirements para nga mailan mo, ma-recognize mo, kung ano ang wala ka wala ang i-require karon wala pa i-require ato. So pas-pas ang to sa una, wala pa ta ni karon kay sulod naman ta stricto na. Dili na ni basta-basta kay pas-pasay naman ta karon. Yang mga mo butang mo dili. Unya dili na kailangan kung may kailangan siyempre kailangan na namong tao nang i-required na gyud ni siya nga naa mo requirements. So kana ubase ta sa inyo mga background dito sa inyo din sa inyong community, ha? So ayaw mo kasuko ngayon na natakay. Isudsab. No, wala tay sisihay. Nya ay sikuan magud gitulak ko dito niya. Ayaw og sisi og lain. Imong kaugalingon kay imo nang desisyon. Sabtan? Ayaw og sisi kinsa. Sisihon nimo imong kaugalingon kay imo nang kaugalingon nga desisyon. So kailangan anak ta, kailangan matuto ta mo sulti nga mapamay panindigan. No? One word is enough. So kailangan anak ta, kay ang atong gidala batas sa Ginoo o batas sa military. Samanta, Army of God. So manang ginadili ta kumbatan, nganong military na ta, nganong ibutang mag-military. Kay ngano, ang Ginoo na ay mga sundalo. Kinsa man na? Kita. Mao lang kita. So unsa man?
Sundalo pa mo sa Diyos, o dili? Sundalo. Mo ni ako gusto maduglan. Kilaki ka na sa iyo kasi nga. Eh, kusulti na mo yan ha. Ibig sabihin, kamo handa na. Kumbaga sa ira, full gear na mo. Ha? Handa na mo. Naka mo. Naka-helmet na mo. Nakasanina ka mo. Sapatos, panglaban, gear. Anak mo nai. Armas. Dili armas na pangira. Armas na Baba. Ano? Ang anong armas? Tahan. Tahan, sira patahan. So, una na kay armas, kabalo na ka mo sulti, nga imo silang tumbuan, masaysayan, imo silang mutamo ang ilang paglantaw o ang ilang pagbibuhat. Kay tanawa karon ang mga uban diha nang rihis. Ha? Wa na isalig sa Ginoo kay abi nila sila na gamhanan. Sila na ay pakayanan. Ha? Kunya bandang huli, kalamidad lang gihadlok gihulga na sa Ginoo. Luhod-luhod na. Kita sa pintuan, simbahan ato sa altar. Way tubag. Kaya naman, makadumdum ra magpupunta. Kalamidad, hindi makasakit. Kaya upusgan ka pa, wala ka ba nagkasakit? Hala, sige, watak-watak. Ano na yung wala si Nunoy? Makadumdum sa? Dan? Wala si Nunoy? Wala ang ilang kasalit. Pero dili sa ato, kamo ang musulte. Mauna inyong hinagiban. Sabtan? Kaptan. Mao na tulong sa Dios ang inyong isulti sa mata mo. Usa man nga kaiwan, usa man nila nga maayong balita. Usa man nagitubla sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita. Una ni kay ang atong kinabuhi na sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish and have an everlasting life. Mao na nitong everlasting life man ang buhay nga walang hanggan. Alpha and Omega. Og nakasabot ko. Katong katura po ni maglahutay katong nisalig nito o ana akay Dios. Asa man imong Dios? Asa man ba mo tanong ninyo asa man? Kasing-kasing. Nasing kasing mo na ng espiritu. No, sabtan na no. Oh, so naatay gikuan diri nga si mama isa na siya nga atong maistorya kay dito mo istorya ang atong ang kanang espiritu nga nasa iya kay ang Ginoo dili nato na makita pero ato siyang maramdaman ug ato siyang maistorya pinaagi sa pagsulod sa tao nga siya gidilhugan sa Ginoo mo na gipangita karon nila nga dili nila makita. Nasabtan gipangita nga dili nila makita kay nga naman ang espiritu ng Dios is espiritu talaga siya. So mana bulahan mo nga diri mo nakauban ani pero katong dili nagabuhat og maayo og dili nakasunod sa tama og sa sakto nga naa sa balaod unsa may kuan sa Ginoo huko Patay. mo na kay ang Biblia nagingon ang nagabuhat og ang silot sa nagkasala mao ang kamatayon no usa kadungog. O mana siya, kailangan mubuhat ang isakto kay para nga diretso murag kabayo ba. Nga butangan bitaw kanang kabayo magtakbo na sila tang tartanilya. Kana sila ana oy. Kay og dili na sila butangan diha. Maglingi na magpag kay ang pasayro. Muna gibutangan na sila para focus gyud nga anak ta. So butangan niyo mata dito sa kabila, sarad man dito diri. Ano na siya ang talingan nimo. Sarad anak dito focus ka na. Ayaw na takbo kay ginagat dito ko lahat. Asa mo karon? Ayaw na magbigay, ayaw na mga bangga mo. Ha? Muto mo kay kanay siya spiritual. Okay? So sana naisabtan ninyo kay dili ko gusto nga pag-abot ito nagka-maritis, nagka-marisol. O nya nagka-iba-iba kung ana asa na to paingon. Kanya karon maghagilap na pud ka, asa na to si Maritis, asa na to si Marisol, asa na to si Iba. Okay, nasabtan? Okay, so katong di nasabtan na, kasing-kasing kung sa karon nagkampo na mo. Nagkampo ba mo? Kani nga grupo nga kanang Ginoo mo nagapanong sa inyo kanunan. Nag-ampo na. Nag-ampo na. Kailangan nag-ampo mo karon nga naa mo diri sige pag-ampo. Kamot ni. Nagkahilang ta ko kanina. Chain prayer. Tindog kay gusto na to ang Ginoo na sa inyo sige karon. Dili taga-buhat-buhat ang istorya ani. Okay, mag-lead ka. Ikaw may chairman. Hindi mo lang ako baba.
Yung tanan mata. Ug ato isinsin sa atong isipan ug sa atong kasing-kasing ang atong pagkahugpong karon adlaw. Lord, may butang tanan maghugpong ini akong sakop sa akong barangay Washington yung sa pasensya sa GY 101 Divine Government akong federal. Lord, tagait kami Tabasco ug kusog sa among lawas ug maayong mga panghuna-huna. Kung kaning among balaod karon ning taon nga unta masunod ini sa mga isip sa akong mga kaigsuonan nga sila dasig sa ako sa akong pagka-chairman ug magtinabangan kaming tanan nga magkahiusa kaming tanan. Hinaot panta Lord nga dili na sila mabugto kanako ug magpadayon na kami sa among katuyuan. O kining tanan Lord, among ipangay ko nimo tagaan kami grasya ug pasalamatan pinaagi ni Kristo nga among manluluwas. Amen. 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 Okay, balik ta gyud. Karon, kailangan nato ugma mulingas nimo. Ha? Kailangan mo kuha naman sa inyong requirements. Kang barangay, o police clearance, NBI, birth certificate. Sige, dahan-dahan lang. Pero at least na ana mo gisugdan. Inya, bago ang linggo, madala na ninyo kay i-declare na to na. Ha? Una-una barangay clearance ng kuha no. Katong kulang kay dili man gyud ninyo makumply kay ang kailangan nato ugod sa treasurer gi-required na sa ato kailangan account bank ang iyang background or kanang kabalo gyud siya sa pagdala sa pera. Unya, ang kanang secretary kailangan computer background gyud siya, kabalo siya mo kuha sa computer kay kita gud na sa system. So ug dili mo makasunod sa system, mabihain mo sa inyong information. So kailangan na kabalo na siya sa computer. Unya kabalo siya sa inyong encoding sa tanan nga trabaho nga nasa opisina. Unya ang inyo pong sa legal counsel kailangan attorney. So naamoy attorney. So sa karon kanang upa pwede na i-pending. Kay naamantay ko nga pwede nga mo tender sa inyong papel. Mo na siya mo